Dili gyud ikalimod kung sa kadako ang atong debosyon sa Santo Niño. Ilabi gyud natong mga Cebuano. Taas kayo ang kasaysaya niini. Ang Santo Niño gihulagway na hari nga bata. Sinuluban sa korona ug nagbitbit sa sitro. Siya ang hari sa kalibutan. Siya ang nagmando sa tanan. Gamhanan siya. Tuburan sa grasya kay siya man ang manluluwas kanatong tanan. Sa mga grasya nga atong nadawat, kita madahigon ug mapasalamaton kaniya. Sa panahon sa atong mga kalisud ug kalisdanan, tinagsa o katilingbanon sama sa dakong krisis sa COVID-19, wala gyud kita kawad-i sa paglaom. Nagsalig nga taliwala sa kabalaka ug kahadlok ang Dios, magauban kanato. Ug dili gyud kita biyaan. Diha ni Senyor Santo Niño, aduna kitay espesyal nga kasiguruan nga ang Dios nahauban kanato sa dagan sa kinabuhi ning nag-usab-usab tang kalibutan. Maayo nga anaa ta niining maong pagtuo nga atong gipadayag sa pagdebosyon. Si Santo Niño mao si Jesus nga nagtawag sa una iyang mga tinunan, mga mananagat sa pagpanagat dili na sa isda kundi tao. Misunod sila kaniya. Namati sila sa iyang panudlo ug nagsaksi sa mga milagro nga gihimo. Dihay panahon nga sila giingnan, kamo ang asin sa kalibutan, kamo ang kahayag sa kalibutan. Matthew 5:13-16. Si Jesus nagtawag, o ang iyang mga pulong adunay gahom pagtukod ug matuuhong katilingban. Apan dili lang kutob nga kita pagatawgon nga mga matuuhon. Ang atong pagsanong sa kinabuhi nga iyang gitagana alang kanato, magtukmod unta sa pagbuhat sa buot niyang ipabuhat kanato. Mao kun asin man kita sa kita, kinahanglan maghatag og kaparat. Aron ang atong pagkatinawag adunay bili ning kalibutan. Mao nga kung kita kahayag, kinahanglan nga mo paambit sa atong kasanag aron makita ang kaayo o madayig ang katawhan sa amahan nga naa sa langit. Diha sa pagkabinunyagan, gitawag kita sa Dios sa pagkinabuhi uban kaniya. Apan lakip niini ang atong misyon sa pagsangyaw sa gingharian sa Dios. Sa wala pa si Jesus mukayab sa langit, ang iyang gimando sa iyang mga tinunan mao ang pagsangyaw sa maayong balita, ang gingharian sa Dios. Kining gingharian mao ang presensya sa Dios dinhi sa kalibutan. Ang buhing Dios nga naghigugma kanato. Og kining maong gugma gipadayag sa kinatibuk-an gyud diha ni Kristo nga nagluwas og kansang gugma nagauban kanato, nagdala kanunay og kabag-uhan pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Ang gingharian sa Dios mao ang Dios nga buhi nga nagmuna sa kalibutan, sa tibuok kalibutan og nagauban kanato hangtod karon ug sa kahangturan. Kini maong misyon nga gisugdan ni Kristo gipadayon pagbuhat hangtod karon sa katilingban nga mga matuuhon ng simbahan. Ug dinha sa simbahan ang tanang binunyagan tinawag sa pag-ambit ug pagbuhat nining misyon. Sa diha nga nagsugod nagpanudlo si Magellan ngadto sa mga pagabunyagan, buot nila nga adunay ipabilin aron manudlo kanila. Apan si Magellan misaad nga aduna unyay maabot nga motubag sa ilang panginahanglan ang mga misyonero. Tuod man, naabot ang mga unang misyonero dinhi sa Pilipinas. Dinhi nadunggo gyud sa Sugbo ang mga Agustino. Gisundan sila sa mga Dominikano, mga Franciscano, mga Recoleto, mga Jesuita ug uban pa. Pinagi silang pagbudlay sulod sa daghang mga katuigan. Pinagi silang pagwali ug pagsaulog sa mga sakramento inanay na himong matuuhong Kristohanon ang kadaghanan sa nasod nga Pilipino. Pinaagi sa pagbukas nila o mga tulunghaan, kolehiyo o gani universidad, daghang mga butang nga atong nakatunan. Bisan tuod dihay mga pagsupak nga nahitabo nga misangpot gani sa panag-away. Ang simbahan bisan pa man sa mga kakuwangan sa mga pangulo niini, nagpabilin nga asin o kahayag ning kapupudan. O miabot karon 5 katuig nga milabay. Sukad niya itong unang bunyag nga nahitabo itong tuig 1521. Kadtong adlaw,
kano sa gipangayo sa rayna ang imahen sa Santo Niño. Kitang matuuhon nga dunay ulusahong debosyon kaniya, padayon gamitubag sa tawag sa pagbuhat sa misyon. Anay pipila ka nato, bisan laiko, gitawag o midawat sa misyon sa pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa uban. Sila nagtudlo sa kamatuoran sa atong pagtuo o nag-awhag gani sa kausaban sa kinabuhi. Apan kitang tanan gitawag sa misyon sa pagpuyo, isip, saksi sa buhing Dios ning kalibutan. Pinaagi sa pagbuhat sa gitudlo nato ni Kristo, ilabi na ang balaod sa gugma, ang pagpuyo sa mga kabuluhanan, the Beatitudes. Pinagi sa pagpaambit sa mga grasya o panalangin ngadto sa uban. Makahimo taniini kay walay bisan usa ka nato nga hilabihan kakabos nga walay ikapaambit sa uban. Nobody is so poor as to have nothing to give. Mao na nga diha sa bunyag, bendisyonan sa pari ang dalunggan o baba sa pagabunyagan, agig pagtimaan, sa pagpaminaw sa mga pulong sa Ginoo o pagpaambit niini sa uban. Ang atong debosyon sa Santo Niño magtukmod unta sa pagsunod kaniya, magsubay sa iyang panig-inan. Tinuod, makatunan nato sa misteryo sa iyang pagkabata, ang pagkamahinungdanon sa mata sa Dios, ang yano o mapausanon nga pagpuyo sa magbata, ang pagbaton sa yanong katagbawan sa kinabuhi, ingon man ang kapuno sa pagsalig sa kaayo sa Dios sa atong kinabuhi. Makatunan nato ni sa Senyor Santo Niño. Apan subayon usab ang iyang gipanudlo sa diha nga dako na siya. Ang iyang tawag sa pagpuyo uban sa Dios nga nagauban kanato. Ang pagsangon sa misyon, sa pagpaambit sa kinabuhing Dios nun. Ang Ginoo nga kanunay nagbago sa dagway sa yuta, pinaagi kanato nga matuong katawhan ang simbahan. Ang atong debosyon sa Batang Hesus makasuod unta sa atong pag-ila ni Kristo ug sa walay pagdumili, pagsubay o pagsaksi kaniya ang dalan, kamatuuran o kinabuhi. Manghinaot kita nga ubos sa panalangin ni Senyor Santo Niño diha sa atong mga pangandam o pagsaulog sa unang bunyag dinhi sa atong nasod. Mapalawom pa nga atong pagsabot ni maong sakramento aron makapadayon kita sa unahan, isip katawan, nga ginasahan sa grasya sa pagtuo, aron malipayon nga makapaambit niini sa uban.